Alright mga badi ug maayong adlaw kaninyong tanan ug let's welcome the October 2023 ug atong maayong palibot nga nahimo sa atong pagpanglimpyo niining atong tugkaran. So mao ni ang atong nahimo nga mga pagpanglimpyo sa atong tugkaran sa mga panahon nga anhita sa bukid mga. As you can see mga badi nga garayng limpyuhan ang ato ang palibot karon ug ang ato ang mga tilapia nalipay na sa atong gihimo karon kundo tungod kay limpyo na kaayo ang ilang palibot ug ganahan na sila maglukso-lukso sa ilang mga nahimutangan karon. Inubanan usab sa maayo nga sidlak sa atong haring adlaw karon mo nang ganahan ang ato ang mga buhi nga tilapia tungod kay nahayagan man sila sa ilang paglangoy-langoy karon ug paglukso-lukso. As you can see mga badi nga hugaw pang palibot sa atong pounding mo nang nagprepare ta sa atong grass cutter karon aron magtiwas ta og paglimpyo niini kay kulang pa man ang atong gibuhat sa niaging mga semana sa atong mga pagpanglimpyo sa tibuok nato nga pounding. As you can see mga badi nga duharay atong itaod nga bala sa ato ang grass cutter karon duha ra ka nylon tungod kay kas man kini kung or masayang man lang kini kung mga putol kining tanan og atong upaton ka bala ang atong ibutang niini mo na nga duha ray atong ibutang ani og mas maayo usab ang duha tungod kay mas paspas og mas dali usab siyang makaputol sa mga sagbot nga nagpalibot sa ato nga pounding nga pagabuhaton karong pagalimpyo. As you can see mga badi nga nay signal na kay aron magsugod na kuno ta sa pagsugod og paglimpyo niining ato ang palibot nga grabe gyud ka sagbot og hapit na motupong nato ang katag-ason sa mga sagbot mo nang nakadesisyon ta og ato nang harbison kining mga sagbota kay samok sa atong pananaw ug samok usab sa atong mga binuhi nga mga tilapia mo na nga maglimpyo gyud ta karon kay mao ni sa ato ang nakita nga grabe nagagid nga labunga. Tuwas na sa taog limpyo sa ato ang tugkaran aning ato ang tong mga niaging mga weekend nga atong gigamitan og grass cutter tungod kay wa man nato mahuman mo nang atong tiwason karon. So human na katong mga niaging weekend atong gitrabaho kanang lugara. So ang ato na pong tiwason kadto na pong luyo sa pika side sa ato ang pounding hangtod na kananaa kay murag labong na kayo nya sa aho ang nakita karon nga pagnarin ako karong mga orasa murag diha joy mananap nga atong nakitaan hinuon usa ra man kabuok. So kadtong mananapa mao usa pud to sa mga perwisyo sa ato ang gibuhi dinhi nga isda katong mga tilapia tungod kay kana manggong pato usa pud na siya nga mukaon sa atong mga isda nga gagmay. So dili lang kay humay o kanang naay bag-ong tanom mo ilahang tanom nga humay mo ilahang pag perwisyohon sa atong mga pananom kundi apil pud ang atong mga isda nga mga buhi dinhi So baguhay pa lang nakita nako nga diha gyud siya naga langoy-langoy. So siguro kadtong mga time so nakakuha na puto siya og isda. So mo nang ang atong mga isda dinhi usahay manggod dili mo sanay tungod kay naa lagi mga binuhay pud nato nga mga mananap. So mo ni hong gikaingon ninyo nga kinahanglan pud nato nga puuhon tungod sa kuan nila kanang naay sobra ra pud ka perwisyo sa atong mga gipangbuhi mo na nga makadesisyon jud ta nga ato pud silang puuhon kay kung dili pud nato sila kanang naay puuhon o di man sa ingon nga puuh nato kundi ato lang abugon ba kay aron nga dili pud mahurot ang atong mga gipangbuhi ning mga dugara. So, karon mga badi magtiwas na ta sa ato ang paglimpyo sa ato ang area.
As you can see mga badi nga nagsugod na ta og paglimpyo sa ato ang tugkaran tungod kay kung magsige na lamang ta og istorya ani basin kung wala na tay mahimo nga trabaho hinuon ani og mahimo na ning labong kaayo tungod kay nagsige ra man ta og istorya o man ta nilihok mo ning atong pagkasugdan karon og nagasugod na kita sa atong pagpamutol sa mga buhi nato mga sagbot tungod kay daghan na kayo og labong na pud kini basin og puy-an na pud sa hinuon ani og panakon mo na siguroon gyud ni nato og limpyo ning area mga badi. As you can see mga badi nga nindot kayo ta og nahimo nga apron karon tungod kay ginama kini sa sako og binlunlot gikan sa lawas sa kabaw tungod kay mao man ni ang iyang hapin kung mosakay ta sa buko-buko sa kabaw mo ni nga atong wa naman tay laing nakita og mao na lang gayud kini nga hapin sa kabaw mo ni nga atong gigamit karon. As you can see mga badi nga paspas ug hanay og limpyo gyud ang atong ginabuhat karong pagpanglimpyo sa atong tugkaran tungod kay nagamit man kita og kaning ginatawag nato og grass cutter. So mas advantage gayud kung anatay ingani nga susama nga mga gamit tungod kay paspas ang atong pagatrabahoon og sobrang dali ra usab og dili pud ta kabati og sobrang kakapoy mo nang mas maayo gayud kung naatay ingani nga susama nga mga gamit. As you can see mga badi nga ni gamit na ta karon og sundang tungod kay naa may mga kahoy-kahoy nga dili kay ang putlon sa ato ang grass cutter og lig-on gayud kini kung og pasagdan lamang nato kay masayang ato ang nylon nga gihimong bala sa atong grass cutter kay mabugto man gyud kini kung atong pugson sa pagputol niini. Pahuway sa tag karidso mga bali kay grabing inita sa siga sa adlaw. Nya danghaw pod kayo kay wala ta kadala og tubig. So karon taon-taon mo balik na pud ta sa aton trabaho. So mo din na ang trabaho rong pipila ka oras, mga usang oras, awaray usang oras nang trabaho na. Medyo dako-dako na nga to ang natrabaho kay wa man nato manumonaw kini pagamit. So bintaha kung natay grass cutter kay medyo dali ra nga to ang paghimo og trabaho. Unya mo balik na pud taron tagtaod kay medyo dako-dako pa nang ato ang trabahoon. Kana naa ba dio? Na kana nga pilapil sa ato ang pounding mo nay ato ang tirahan karon kay grabe na nang labunga nya mas maayo siguro nga ato anang limpyuhan karon kay aron sa pagpapasaw nato sa ato ang mga binuhi nga mga tilapia matuyok nato pagbutang sa ilang mga pagkaon para kanang silang tanan mooy makakaon makabenefit sa ato ang kanang feeds nga atong ihatag nila unya kana pud dihang lugar mga badi kana ngadto na sa atbang nadi pud na siya tanom nga lubi natamnan pud nanto og lubi so mo nang atong kinahanglan nga limpyuhan usab kay aron nga maayo pud ang pagtubo sa ato ang mga tanom nga lubi. So double purpose ang atong buhaton karon unya kay nahuman naman tagpahulay medyo karidso ra nga atong palay karon tungod kay limitado ang atong mga oras kay ugma pohon na nasad tay lain nga trabaho so dili kay kini lang ang ato ang atimanon kun dili na pud tay daghan nga mga gingbuhaton.
Asyukan si mga badi nga magsugod na pud ta og limpyo sa pilapil sa ato nga pounding karon tungod kay tag-as man kaayo kini og baga nga sagbot mo ni nga ngato nga grass cutter nagautong-utong kini tungod sa ka baga sa sagbot nga naa nahimutang niining ato nga pilapil sa ato nga pounding. Ug asyukan sinausab mga badi nga sa pagkakaroon mga taknaa nakita na nato ang tinam nato nga lubi tungod kay wala kini nakita ganina tungod kay natabon kini sa baga kayong sagbot nga niturok ni ining iyang mga palibot mausab kini ang rason kung anong ato kining pagalimpyuhan kining area. Napugos nila taog order og Nitsu Spring bade kay gray nang uhawa di na matabang murag kuha na katong tutunlan ba na ay nag-uga na mo na nga di na sud kayan sa garing inita para barong arasa nya napatay dako kayon trabaho mo na nga desisyon na lang nga order na la jud og kanang naay tubig kay aron nga di ta mapasmos tubig aning buhata. Tubil sa takay murang kada na punta ba de. Asyukan si mga badi nga naabtan gayud kita og hapon niining atong paglimpyo sa ato ang palibot sa atong pounding pero wala gyud tanahuman tungod kay naabtan man ta og hapon pero ganahan naman ang atong tilapia sa pag-swimming tungod kay nakita man nila kini nga limpyo na ang ilang mga palibot so maayo na lang gali kay nakalimpyo ta og medyo dako-dako pa nga. Asyukan si mga badi nga na human na kita sa paglimpyo niini nga side og nindot na kayo tan-awon sa atong mga mata ni ining area nga limpyo na kayo bisan wala pa ta mahuman sa paglimpyo tibuok pounding niini upan nindot na kayo maglantaw-lantaw kung ingani ang palibot sa ato nga mga pounding mga kabadi og sa sunod na pud nga higayon ato kini pagatiwason kining partiha tungod kay naabtan man ta og hapon og dili na gyud kaya nato ng mga orasa tungod kay murag ngiog naman. So hapon na pud bade unya kay
wa na to nahuman nga ato ang trabahon ron nga maglimpyo sa ato ang palibot sa ato ang pounding kay tungod kay nahutdan man ta og tute nga gikinahanglan sa pagmix nato sa gasolina. Way problema ang gasolina kay napamantay pondo pero ang atong tute mo ay nahurot. So siguro kaya paunta nato ning mahuman rong adlaw pero lagi kay mahuman lagi ning hitabuang nga nahutdan man ta og tute. So muna nga mustap sa lamanta karon. So mahitabo ani next week na pud ni nato matiwas ning ato ang trabahoon karon. Medyo gamay na lang unta ang ato ang kulang para mahuman na og limpyo nato tibuok pounding para mas nindot na tan-awon. So sa inyong nakita sa previous nato nga videos, so nindot kayo tan-awon siya kung limpyo ang palibot niini kay tungod kay aron usab protection usab kini kaning kalimpyo nato sa atong pounding aron protection kini sa mga kanang naay mga ubang mananap nga kaon usab sa ato ang mga buhi nga mga tilapia. So next week padayon ng atong pagabuhaton nga paglimpyo sa atong pounding. Unya kay nanggikiat naman pod ang atong mga binuhi kay murag gipanggutom na pod pero grabe man nilang pangahon sa ato ang mga sagbot nga gikan sa ato ang kanang naay ato ang paglimpyo. Siguro makaon nila diha nga naapil nya mo ning marang karing kiatas mga binuhi nato nga mga tilapia. Nya napudi ay nasagol ani nga mga bullfrog mga bade baw ambot og sani kaning klase bullfrog basin og kusog pud ni sila mukaon sa atong mga buhi nga tilapia kay garandag kuha naman di pud ni sila nato madakpan og dali-dali kay abtik man kaayo kining musawm sa tubig o tuan nang gilutaw-lutaw nang uban. So abtik kaayo dili nato madakpan basin hinuon kung mao ni naghurot sa ato usab nga mga isda. So kay wala man nato nakuha og actual mismo sa ato ang kamera ang maong bullfrog mga bade unya kay abtik man lagi kayo kini unja kay wa naman tay mabuhat karon kay nahutdan naman ta og tute. So wala na gyud tay mabuhat lisod man og dili naman sad madala kung mag adto ta sa merkado kay aron magpalit sa maong produkto kay ug magpalit man galita is hapon na gyud kayo di na maapas. So next week na lang gyud og maayong haponon sa atong mga followers ug mga viewers ug salamat di sa mga diehard to mga supporters ug ayaw pagkalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel LE Mix TV ug next week mga kabady ug hangtod diha. Bye bye.